Ikaon sa wate. Ang baki gika ang wati ikaw ni sa baki lalalala. Baki mo magatukan. Bersih ratukan. Aslibi naman ah. Harus nibi na. Hindi na naman ko na. Ala ang bagita mo ka. Lain dako yung tiyan. Buwi pa man agad. Pabihuli ko kasi yan niya. Galing anong gikaon sa niya. Siya mo mamatay anak imong. Lihok na masupsup ra brag dugo. Oo. Luwa na ki. Lo aki matay kag anak ki. Pero na baki. Buyan pa lang na niya. Kanon man. Yam sa kanon. Patay na siya. Gaduduwa sila duwa. La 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 la. Murag na ana dayon. Gananas kamot. Lalo balita dulu to na hilig na. Bibi. Iluwa pa lang na niya lalalan gawas gawas ganap nang kagawas. Ganap nang kagawas ang taas. Lululululul. Oh, wala ba? Lah, kanilo. Dako baki gikaon niya pud dako pud kay ngawati. Tanaw sa talagi. Nani pada ilos ang ngawati. Ako jadi hamong man. Wala ni gika oh gini boy gikaon gyud po niya. Murag datok anak siya niya. Pagbisod na siya kuan. Wati. Wati ma ba kung dako kay ngawati. Kaon sa baki. Kanang wati gud nga ito ma. Yopon man ang dugo anak. Bakita. Katay ka siya. Lala manok. Bakit pagid katong naigatas ang buko-buko ngam kaylo. Buyan pa lang na niya non sa ning kuan ay. Nagduwa sila. Buo. Hindi siya kabaw muluwa. Hindi na kabulong luwa. Patay na baki yan ano. Matay na siya. Hindi mo. Matay na na. Isuib man ang dugo. Matay na na siya. Dito na ito. Namatay ang baki. Isuib ang dugo. Ay, dala. Aw da sa man. Ayan. Bato, tama pa ka bato ba? Yo tanaw diri daya. Pay gadi tanaw lali kang ilaw tanaw niya. Murag bitok. Kuno na mas katong gibitok ta. Lah nahurot kayag kaunti. Asa man idungan ma? Dili. Patay. Oh my god. Matay na na siya. Isuib ang dugo.